guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. So kani akong mga baligya karon ako na ning ipang deliver sa akong mga customer nga nag-order. So let's go. Mga baligya nga gipang order sa akong mga silingan, mga suki, mga customer nako. Sa una pa nagbalik sila sa ako karong tuiga nga ihanda nila karong gabi sa bagong tuig, pagsugat sa bagong tuig. So kani guys, na regalo kani ako ni surprise sa among silingan nga daghag anak nga wala intaw po'y makuan karong gabi ay na lang ni nila ilang salusaluhan karong gabi sa pagsugat sa bagong tuig. Gamay lang guys pero heart delegaben. Guys ko na sa akong silingan parang nga naa sila handa karong gabi marigin akong hatag. Tara! Let's go! Kita. Dapat panisa. Woi. Hai, may surprise na ko ning akong ngatagan, anak ko ngatagan. Hai, ano siya? Nagkaon man dai ni buntag sayo pa, pamahaw. Wala gina kong mahatag sa iya ha. May na lang mo ni ilang salusaluhan karong gabi sa bagong tuig. Salamat ba niya? Salamat yun. Kalimut na pa may isa. Kani dato naman eh. Oh, kani siya. Happy New Year na lang. Happy New Year. Salamat. Okay, bye. Samay na siya. Ako na na sa mga. Sige, aras ako, Jack. Salamat yun. Sige, bye-bye.